Halo guys, good morning. Mau nih akong baby. Ay, sige, tro. Hello guys, good morning. Mau nih among tiguang. Tiguang no. Ay, di pun, suko gyapon. Tro na lang. Hello guys, good morning. Mau nih among bata. Mau nih among bata. Lipis sa bata. No? Oy. Uy. Bata na gani, suko gyapon. Tro. Aray. Allah, mukaon daw ko gamot. Mukaon ko gamot ba? Tro ha. Hello guys, good morning. Mao ni ang amo ang bibi. Aray. Tro. Sipiat tro. Aray lagi. Tro na. Sige, tro ha. Hello guys, good morning. Ay, tro. Mao ni among tiguang. Aray. Di ay. Di tiguang dia. Tro lang. Hello guys, good morning. Mao ni among bata. Oy. Wa may plotter. Ala. Bada ba na mga away papa? Suko Papa Jesus. Be. Gusto ka suko Papa Jesus? Sige. Tara ko'y pangutanan ni mo, Jay. Mutana lang ta ba? Hindi ko. Ano hindi mo ka sugot mo tanon? Ha? Sige. Ayaw, tanduga. Kaya mutandog oh. Kisa man ang bata abe. Kana na, kinsa man na. Ikaw. Di mo ko bata. Batang ka. Bata di ko. Kisa ng bata? Ay, tandugon man mo. Ay, tandugan ka mo, tanawa. Luhag kayo. Tara nga. Kisa ng bata abe? Kisa ng bata? Gwapo no? Gwapo ang bata? Ay. Away no papa be? Away no papa? Ada bad na po niya na. Bad na. Si mo to kilikili be? Be? Si mo to kilikili? Si mo to kilikili ba? Dali. Kilikili. Ay, baho man ang hit. Baho. Kilikili. Baho ang hit. Baho man ang hit. Ay. Tara ta, mamahaw ta. Bawa na. Bawa ta. Bingung ka unday. Masa may gusto nimo sudan? Wa kay gusto sudan? Away ko aji. Bati nga bata gyaway ko. Bati nga bata gyaway.